Karon ato ni siyang magic-magicon pagluto kay mga scientist man ta. Ato ra ni siya butangan sa kani. Kay bawo na mo og unsa ni, di ba? Ato ra ni siyang ibudbudani para magdikit-dikit siya. Dapat harina ang gamito no, di ba? So, okay ra na kay mga scientist man ta. Mga cowboy man ta. Ato ra ni siyang ibudbud kay para dili sad siya magsagirit-sagirit pagluto, guys. Kay ngano, hadlukan kay kugkuan mantika. Ato ni siya ihurot ang upat ka buok. Ay dapat pala timplahan nato ni siya. Timplahan nato ni una sa asin ug bitsin mga sis. Kay para lami pud siya, di ba? Uy, nga na siya kasimple ang atong luto. Di na ta mag-arti-arti. Mura man gihapon, ato man gihapon na siya i-atch. So ato siyang lagyan sa bitsin konti. Gamayon ra kay para dili ta mga bungawon. I-mix-mix nato. Malansi siguro ni siya nga isda. Ambot wa ko kay bawdani kung saan ni siya nga isda. Lami ni siya kuan kilawon. Nga na siya kasayon. Dihugasan na ni Sherwin. So karon ato na ni siyang ibudbud tanan kay para mahuman makasugod na dayon ta pag luto mga sis. Ngani ra kay di na ta magkinahanglan arti-arti. Arti-arti pa. Murag gyapon kuan ra gyapon ni siya. Ibang lash. Kaniray katapat unya. Lasa lang dayon. So murag kulangon ra ni ang atong kuan. Unsay tawag ni Sherwin? Tayubong. Tayubong. Dugangi dito bib kay murag kuwang ra ni Para si Sherwin naglabas siya. Yan ang sablay. Diha ang among halayan. Unya ang akong kagwapa. Ipakita po na ko sa inyo. Diba? Gwapa. Di na to ikauwaw ang atong pagkagwapa. Ha? Dugangi lagi ni. Kay kuwang rani ao. Na? Kuwang rani. Dugangi kuan ka buok. 50,000. Eto, nakapalit na si Sherwin. Napatay ibutang dana para magdubli ang lami. Lami. Ato ni siyang ipadayon pagbutang, mga sis. Kay ato pa ni siya dagdagan sa sagol. Kay para mulami jud siya. Pero, ingani na nato ni siya pag luto kay scientist man lagi ta. Kaya eto guys, thank you so much sa inyong tanan-tanan, sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much sa mga nag-follow sa atong Facebook page. Thank you so much kasi 12,000 followers na tayo. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. More and more share pa sa atong video para dadami ang aking followers. Charot. Ayan na naman, napakiluoy na naman po ko. Natural lang yan, diba? So, thank you guys, talaga. Nagpalit pa si Sherwin sa itlog kay para atong isagol dani. Kani siya nga isda, magwang rin siya sa bulinaw. Ato na ni siyang pirituhon. Mantika rang katapat dani. Ayan na ang itlog. So, gusto mo jud ta mo tilaw og lami-lami. So, atong palami-lamion. Ato ni siyang buakon, tapos ato sa ni siyang batilon. Di sa ni siya pwede nga ibutang lang diretso mga sis. Nga na ra siya kasayon. Then ato ni siyang isagol dadto, lami na ni siya. Lami mangani ng walay itlog. Kani pa ba nga nay itlog? Ganyan lang natin. Oh, wag na kayong magreklamo diyan kasi ganito talaga ako, scientist na scientist. So diri na pud ta sa atong kalayo. Ang atong kalayo ay gikabuhi na pod ni. So kay kabuhi man siya, dili na pod ni mo siga. Daguton ko karon ako ni siyang wiris-wirison. Sumurag sa puton jud ko dani sa kalayo ba. Madadara na siya guyop-huyop. Karon ato ni siyang ibutang ang kalha kay para makainit na ta sa mantika. Para ready to cook na dayon kay gigutom na si Oka mga te. Ay Ginoo ko makasapot jud siya. Kinahanglan jud ta maghuyop. O diba? Ako pagilgilisod-lisod. So ayaw kabala kabayot kay musiga lagi na siya. Kinahanglan lang gid na siya kuyupon. So karon ato na ni siya butangan sa mantika. Kay murag na init-init na siya gamay. Mura naman ni siya kuan hinuon oy. Una, pero okay ra ni siya. Laban Japan. Karon ato na ni siyang ilunod. Kay murag init-init na ang mantika, Good luck. Hay na po, murag isapot yun ko sa kalayo. Siga in town, di hayag yun kong lisod-lisod at ibasik. Iwiris-wiris, taka. So, balik na rin natin. Char! Ay, ganyan. Oh, ang sarap tingnan. Charot. Parang mukhang malami-lami siya.
para dubli-dubli ang sarap. Eto, lagyan natin siya ng ganito. Pwede kaya ito ilagay? Ito ay parang maanghang-anghang. O, asa kayo yan? Diba? Ato siyang ihalo. Eto parang okay na ito, guys. Pangit ang pinirito kong pagod. Sunog. Kaya kailangan hindi natin isunog siya. So ipatulo-tulo muna nato ang mantika. Eto, okay na. Ilagay natin dito. Ito ay lumitaw-litaw talaga ang sili. Oh. Huwag mong damihan ng sabaw-sabaw na itlog kay basig ma-short tayo. Eto ang gusto ko. Siga na siga. Huwag mo kong pahirapan, ha? Okay. Tatalab ng tatalab kaya ang sili. Ayan, bagong ligo ang bana ko. Parang masarap talaga siya. Ganyan ang mga scientists. Pailin-ilin rata. Kung asa ang lami, dito ta. Huyupan talaga ang labanan. Takong. Kung kinsa tong nakapuyo sa bukid, kaila jud ani. Takong. Kani siya, kusog ni siya mo siga. So atong isugnod para dali ra ni maluto ang atong sudan nga giluto mga ti. Pasiga mo na ang suga Sherwin. Kay para makita nila ang akong kagwapa. Oh, kitang-kita ninyo, di ba? Eva, si Oka. Ato na ni siyang isunglod kay para dali ra ni siya maluto. Kay kini kusog ni siya mo siga. Kita ninyo, di ba? Siga na siga. Siga pa sa akong mata. Another one. May luto na naman. Ganyan ang mga scientists. Makapailin-ilin kung unsay lutoon. Unsaon pagpamagi sa pagluto. So karon ayan na paglangan niya bayot kay ngano. Siga na kaayo ang imong kalayo. Ato na sad ni siyang takus-takuson kay para matansya-tansya ang kadaghanon sa itlog. Kay ngano og daghanon nimong itlog. Ang kaning uban dili na ni siya mabutangan sa sabaw nga itlog. Itansya-tansya natin. Ganyan lang. Okay. Ay! Oh, di ba wala nagpisik-pisik ang mantika kay naa may itlog. Oh, kita ninyo? Siga ang atong hinaling, ang atong sunglod siga kayo kay takong siyak. Oh, di ba? Kita ninyo ang akong kagwapa. Ayaw naman itsos-itsos diha. Ayaw naman pagpanaway sa akong luto kay maudjud ni ang akong recipe. Mura gisingot na ko, oh. Pero okay lang, laban yapon kay guwapa man pa. Ayaw naman papili na bayo. Kinahanglan always guwapa. Alida ni Bib. Love to mommy. Love to mama. Eto ang aking bana. Ang aking bana. Ubos gamay kay para makita imong naong. Akong bana nga gwapo. Akong bana, akong bata. Mao na ni siya. Di ba? So, ingana ra nakasayon mga sis. Kaya nga no kita, mga matay raman ta. Mao nang kinahanglan diri sa kalibutan, mag-enjoy ta. Di ba? Dili ta magsubo-subo ta, Ginoo ko magsubo-subo ta kay wala tay mga kwarta. Sagli na kwarta. Oy, bayot. Atong hinaling wa na nasunog na. Dira mga sis. Huwag na daghan istorya da day. Paliha ka na day para di na masunog. Di ba? Oh. Siksik ko mga sis. Oh. Kita ninyo. Ay magdrama-drama diha day. Ay importante gwapa ta. Karon kay gipaningot man ta. Tapos singot bayot. Kay base lang imong singot magdugno diha sa kuan. Imong niluto. Di ba? Trapo yang singot kay ngano kung madugno na ang singot dinhi sa imong niluto. Sobra na kalami. Lami na ni siya ayaw na pagdagdagi sa imong singot kay magsamot kalami. So karon di na jud mabangbang ang kalayo. Siga na siga. Atong i-check kay basig mapagod. Oy. Ay! Dahan-dahan, day. Huwag masyadong igat. Kasi ayaw kong masyadong igat. Kasi hindi ako igat. Ako ay borikat, hindi igat. Oh, laban ka mga te. Ganyan lang ang buhay mga sis. Iduso-duso. Eh, lami. Ay! Ginoo ko bayot. Lami yan ang duso-duso. So, okay na ni siya. Uy.
Di na kinanglan pagudon. Kay, ay, tinood ko, wala dyan lami kung mapagod siya. Ikatulo na ni siya. Sosyalan. Kaning mantika, pwede pa ni siya. Ato ni siyang tilukon. Kaya nga no, mahal ang mantika. Kaya kailangan magtipid-tipid pa, mga te. Ilunod. So karon kay nagkulang man sa mantika, atong dugangan sa mantika. Kay para dili siya mapagod. Diba? Nga na kasayon. Hindi na kinala mag-arte-arte. Nga na ra siya. So karon naglutaw na siya mantika. Tanaw ba dayon? Diba? Lutaw na siya mantika. Nagkalatkat ang kalayo sa balungbong. Grabe yun ang akong power. Kaya nga no, gipaningot yung maayo. Huwag na kayo magreklamo dyan. Kasi si Maya Mia ay naging sad mga nakaraang araw. So, na-realize ko, we enjoy. Kasi habang buhay pa tayo, mag-enjoy tayo, guys. Ato na po di siyang i-check. Kay basin, ugma. Sunog na po di siya. Naglagom. Pero okay na ni siya. Lamig hapon. Bilisan mo, tay. Kay basin, mapagod na ni siya. Mapagod. Masunog na ang kalha. Nagto siguro mo og ang luto ramoy masunog. Apilang kalha, uy. Kung inyo pasagdan. Nga nara kasayon. Ay, ato sa ni siyang itakos daan. Kay para diretso na dayon, mga sis. So, ang tansya-tansya ko sa sabaw, sa itlog, tama-tama lang siya. So, naapatay duha ka lutuan. For sure, duha ni ka lutuan. Nag-iksi na po ning langaw. Kaunon karon. Ay, okay. Luto na po siya. So, wag na natin patagalin. Ato nang haunon. Okay, mga sis. Kani nga luto, laog mantika. Pero kita'y mag-adjust. Kaya alangan naman po ang giluto mo'y mag-adjust. Diba? Di na ta magpagiring-giring. Ay, nagdagan istorya dahi. Ilunod na dayon. Grabe dyan kasiga nga atong hinaling. So, karon magreklamo na punta kay siga kaayo. Kung sa'y gusto nimo maghuyop-huyop na pud ka. Di ba? Ayaw nagreklamo diha bayot. Kay, mauna na siya. So, atong balihon day. Kay, murag, I think it's very good. Another okay na po siya. Put this. Put this. Diba hindi tayo pinapahirapan sa takong? Ay, sa kalayo pala. Dahil sa takong. So, eto. Thank you guys sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. So, atong tilukon ang kani mga sili. So, pasensya guys, kasi nandito kami malapit sa highway. Hindi talaga malapit sa highway. Nasa gilid kami ng highway, kaya medyo maingay. So, ito na ang pinaka-last na luto natin. Good luck! Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa kasi ako ay gutom na. Mag-prepare na tayo para makakain na. Kasi, parang I'm so hungry na talaga. Hungry. Mayroon din kaming ulam kanina. Ay, si Sherwin lang pala kumain kanina. Ang niluto niya kaninang umaga ay itlog na may beef loaf. Ito ang nagustuhan ko sa plato na ito kasi mayroon siyang mapaglagyan. Tapos kanin dito, may mga malagyan tayo dito. Kaya eto, laban-laban, hindi natin ito itapon, mga te. Diba? Tapos, ang aming luwag, eto ang luwag. Pag mapakinabangan pa, hindi ko talaga tinatapon. Kasi nanghinayang ako. Ganyan ako, mga sis. Ay nako, hindi pa tayo tapos, day. Nilagay mo na dyan ang ano, pangbaliktad natin. Baliktad mo na, day. Kunti na lang ang kulang. So, magkukad na ta kay para pag kumana tog luto dani, manghab-hab na dayon ta, mga sis. Si Sherwin, asa na po to?
Oh, di ba? Ingani ra ka simple lang atong kinabuhi. Kay nga no, ang atong kinabuhi ay wither lang. wither lang. Oh, may kanin na tayo mga te. Kakain na tayo. And parang itabi-tabi ko na ito. Ay! Kasi ito ay magamit pa ito sa next na luto natin. O hanggang dyan ka na lang. Maghugas sa tagkamot kay para limpyo ang atong kamot magkaon. Eto mga day, kaon na ta. Kay I feel gutom na. So wala diri si Sherwin. Lisod pud og atos yang hulaton. Nga wala man siya, di ba? So dapat matuto tayong kumain na tayong mag-isa lang. Char! Eto, kaon tayo ninyo, tanan. Diara ang atong panglaban, lasa. So ganahan jud ko dani kay ngano, kanis siya halang-halang. Di siya halang-halang, halang jud siya. So makagana pud ni siya sa kaon. Oh, di ba? Lasa na sili. Pasensya na kayo sa background kasi ito talaga ang originality. Originality. So, kain tayo. Before that, pray muna ako. Amin. Kaon na tayo na pagdugay-dugay diaday kay gutom na. So, let's eat. Tayong lahat dyan, kaon ta. And thank you talaga sa inyong mga suporta. So, mura siya crunchy, char. Crunchy. Echuchera bayuta. Dami siya. Diba? Laway mo, no? Ang pamaagi sa pagluto, daghan kaayo. Mapailing-ilinang. So, ingani akong nahunahunaan. Halang-halang. Imbis nga magpaniwang po, I'm sure nga di ko muniwang. Karon wala na ako na utoday ang masiksi-siksi. Tingnan na, bingit naman ka. Wala na gani na uso na ko ang paggwapa. Kaya ano, gwapa naman ko daan. Ang talamig siya. Nagsunop ang kahalang sa kato akong gibutang. Kanio? Lami. Sa mga nakaraang araw, hindi ko talaga mapigilan. Sad talaga ako. Kasi sa mga nangyari, nawala yung ads namin ni Lilin, yung kapatid ko na ads namin sa YouTube. Maunang sad ako sa mga nangyari. Parang nabigyan ako ng leksyon. Kaya eto, si Maya Mia ay Maya Mia pa rin. I love you guys. Kaunta ninyo tanan. Dami yun siya. Dami yun siya. Kaunta mga dal. Mga ate kung bayot diha, kaunta inyo. Mga madam, kaunta. Mga kuya, kaunta. Nanapansa sa Ginoo ko basig mga papan na putaan eh. Thank you. And I love you guys. I love you all.